always say a prayer. Mga kaisan mo na importante, panalangin sa itong labang magkakam. Lord, thank you kayo. Sinuwata ka na mo grasya. Bueno, ang suta po ko na matatago ng pwede ka, no? Pinilagin sa kalalaki, nga nagpatago lang singan nga piping. Kinigibatan ng luwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunin mo nga itong sender, si Piping. Kini ako problema bahay na sa kong asawa. Bugoy lagi kayo. May pagkabugoy ba? Tumbuyon mo ni siya gamay. Pero amot, ang gisugot ko ani niya taon nga, tumbuyon man tani. Pero aron ninyo masabtan nga akong sugilano, no? Naniyaw na ko pagsugod ang mga pagkitabo, ha? Madilim kayo ang paningin ng mata mo ragyulin. Nagasinaw, nagasiga, nagapula daw Dracula. Abi ba to kaibigan, kagalain nga planeta. Pagsusi ko na kung kinsa ay ang bayot sa iskina. Midali ko sa pagpauli, padulong sa ambuan. May nakita kong dalaga, maanyag daw si Katriona. Ako siyang pidug, akong gipangutana. Bantog rangway, tingog-tingog, kay ang bungol di ay hindi kadungog. Di malas yun, way swerte ang akong paglakwatsa. Napahiya ako sa babaeng gikwintro ko. Miliko ako sa iskina, apan ako nainganghat. Wow, siksi nga babae, daw si Marian Rivera. Akong gibirig-birigan aron sa gugmas sumbungan. Nakaingon akong swerte na ni kay akong makonsumo. Mikatawa siya og ako dayong gipangutana. Pagduol ko na kung kinsa ay ang amang ako submukanta. Bayot bungol amang silang akong nahisugatan. Apan nalipay ko sa akong nasaksihan. Paknit ka mang di kadungog, usahay magkanguhal. Apan sila gayong tanan akong kaibigan. Day. Tara kaya? Okay, diskarte ni mo? May pagpunay ko na lang kapin para makakwarta kapin. Unsang taon ka di? Unsa? Naigol ko nga rin, kantar bang ko. Bida ni mo, Ping. Bungi ka, Ping. Huwag ka makadungog sa akong gisulti. Bida ni mo, eh. Ang giingon ako, may pagmanaygon ka para makakwarta ka. Yate imo man noong usbo noon. Bida ni mo, eh. Nang sali. Sali? Nang salod ba nito, no? Day sali. Ay, wala sa problema, gini mo, Huwag day. kay problema. Sa mantagal ba da? One on one. Bida sa inyo. Tuwa sa buka, tika, ha? Ito Bida. kasi bunga sa tika? Ha? Wapay nakabuak sa record ako, Ping. Ha? Parbida sa inyo. Pari ata, wala ka buka. Nga. Bana ako ni mo. Bukol ko na, ha? Tapos ba tao na imong kinaiya tao, bida sa dim mo, ay. Bilabtan pa man na nimo, gisugot ta ka. Gipakaslan ta ka. Ingon ani ko, daan mo kung na, ikaw daan mo ka na ibaw, ingon ani ko. Oh, lagi, pero ang... Pero unsa? Ayasa sa dimo, eh. Kay Sargon, munta na ako. Laki ka, babay. Tuma, unsa may pag-ilan mo na ako? Lucky, babay. Unsa ka ba, ha? Bisag, magpabungot ka pa. Iniglingkod ni mo, babae yung ka. Nya, ni angko na bitaw ko ni mo, ana, unsa may problema ni mo, ana? Ha, unsa problema ni mo? Yan ko rin ka, babae ka. Pero, dapat yun doon taday nga. Babae ka man ta, no? Usbon ta mo yung pagkatao. Sama ka gidawat mo kamaturan nga, usak ka doon ka, babae, dili lalaki. Basta papuyan mo, Ping. Ay, mura ka magplakang buak. Ha, plakang buka ka sa... Kuwang ka magdarok. Darok. Darok man. Oh, kuwang ka sa darok. Mistil pa bago na ni may pangutana? Ha, bisag lalaki kog kinaiya, laki kog linihukan, pero dili ikalimod na babae ko ug may lungag ko. What? Kung maapag binabayin na. Baday? Bana ko ni mo. Musangay mo sunod ka sa kukuso. Baday? Magdastar ka ugma. Nga gato yung mo underwear ni mo. Katong mga boxer short mo. Ilistan ko to. Sa may ilis mo.
ilisan ko tong tibak. Bida, Ping. Kabugos na ni mo na ako, Ping. Ikaw may una na kong idarok sa naplin, Ping. Kung mahitabo na, Ping. Bida sa nimo, taon ba na ako nimo, bida, kasado ta? Kasado. Ano rin nakasal ta? Ang batang imo? Kaya ang buta ni mo. Imo kong gihubog, ay. Sige mo ka? Bida. Nga, mainom sa ka. Bisag di pati ka kayo hubog, bisag di pati kayo natuon. Ayo pa ingon nga gihubog ta ka. Kaya nagihubog, mao na nga kang tao ba nga di mo inom, nya gipugos ko pa inom, mao na gihubog. Ay, nalang ko gwalihi, ana, Ping. Ay, kapuya ni mo, Ping. Ina, tutos kwarto. Unsam dito. Bida mo tana pa ba ka? Ang magduwa sa sungka. Tubok baki ta. Dali na. Pre, believe ba na ko rin, pre? Ay, si Simo ay believe sa kuno na mo, di ba, Sim? No, Simo, di ba, Sim? Ato ko, pre. Tanan ang bilibo. Saan na, pre? Karaan. Piping piwit, eh. Way bago niya pre, way bago ang tanang hurot. Bilib, ba? Ba, Simo? Bago na, pre. Bago na, pre. Bago Sige na, pre. bago anak, sige bago anak. Nga nakauyab kag tumboy. Ah. Ang problema, malipay ba ka? Ha? Yes. Lagi na, pre. E sukad nga may nahitabo na mo atong ang hubog ni. Ako isulti, ako isulti. Malang, sige, pa Istorya, din. Ping, istorya, Ping. Huwag na na, malipay ba ka, be? Ay, may pre. Ay, no, pre. Mga akong laom kay ko panghupo na. Sakit yung mo. Kung suka na itong hubog mi, kasal mi. Yeah. Bot, wala ko sabot. Pero ipay bago ano yung mga kabinyon. Ha? Ito sa rin kaon mi. Muling mi na dyan nila. Pre, katong istorya ni Simo ba, pre? Katong istorya ni Simo, pre, katong ingon nga, katong nahubog mo niya, mablo siya, pre. Unsa man, pre, kaya na. Paano makanin mo siya, pre? Puntanan mo siya, pre. Pumunta na. Nya. Kuyuan ko, nangita pre. Mutana, kuya ka mutana niya. Nga nalipay ba sa inyong kaminyoon, pre? Siya balik kayo niya. Mutana na lang. Lagi ba? Layo kita. Dali pa, iba ka piping, nangutana. Mutana. Hubog ka, hubog. Kuya ko lagi. Mutana ko na naglipay ka siya. Kuya Wata, ano kuya Wata kape? Bibi, ano yan kagustuhan kita mo na mo, ha? Hupog lagi taon na ito. Mga itong nainana. Mga itong nga, wala siyang pakialam sa mga panghitabok. Pre, may tabo mangita ninyo, pre. Doon na, pre. Unsa ka. Unya, pre. Unsa may iyang reaction, pre, ha? Unsa man? Nanggunit ba siya ni magmayo tungod sa kalalim? Ha? O mura wa para niya, pre? Para na ko, pre. Para na ko. Babae mo siya. Kaysa dihang may... sa dihang nahubong iba. Rogi mo ba itong mayo? Antong nga doon na yung di protection agent, pre. Isudlan na ako ang langob nga daghan kay lawa-lawa. Nakita na ko. Nga misulirap ang iyang mata. Sinood ka, pre? O, pre. Ha? Tumurol ka giginanda ko kay kung ngiti mo, ha? Well, Oh, mau na ako gingon, pre. Kana si Sally, babae gina! Bot yung pasabot, pre, nga sukad. Nakatilaw siya si Muha, pre. May dako na ko saban, pre. Pre, saban ako kay. Dako kay himong isnoring hoy. Ngayon linaktan ron. Oo na, magbagsik ko ito. Karon usab na. Di na kayo bagsik linaktan. Unsa naman di ilnatan, pre? Ako na. Pero nilang murag doon ay nag-umo. bulabok. sa Labok pre. kayo, labok kayo. Mas kusgal pa maganin ako mulabok. Forbidden na. Laliman ka. Iumod, may nagmayo akong naong. Ha? Og, naibaho ka na. Ay, beda. Masulong kinadugan ako asawa. Dubuyon lagi. Unya, unsa may... Idaro ko sa dugan sa iyong dugan. Ano ko yung mayo? Unsa, pre? Oo, mau na. O nga, Unya, unsa may tanaw ni mo, pre? Nindot, pre. di ko kasabot pa eh. Kaya maglayo mo eh. Mura rin mo gising! Ita lagi pre! Unya, pre. Unya, pre. Unya. Basta, suway ninyo! May tumbo dito sa hinga na mo. Nga may miskin ito, mulatab sa kusok itong mukbok. Oh, bahala na, pre. Mas may pang bungulong ang amang, pre. Kaya malay daw ang pagpupuyo. Pero kan na imong gingon, pre. Kuya na, barsing pero may mong sparring na, pre. Beda na din na pre. Depende na katilaw na si mong utso kabalyos pre. Wala, daong na. Mau ba, pre? Suway lang, suway. Huwag dito, ha? Basta, huwag lang ugin mo kaya. Suway lang to. Huwag ka lagi bakos. Tol. Uy, mare. Ala ko tawag mari kay
Murag tiniguang naman na. Tol lang. Sorry, tol ha. Ayaw pa ituyo ka, tol. Kuan lang ba? Nalang ko gusto maklaro. Unsa man na mo rin. Ay, like ko kag mari lagi kay. Di ta tiguang naunsa man kay. Sorry, Maria. Tol. Ana ba? Taman iha tol ha. Sorry, tol. Unsa man tayo tuyo ni mo, tol, ha? Tol, nakadunggo kog istorya ba nga ang imo kunong natripan si Vikoy? Si Vicky. Dili, si Vikoy. Sa mabuti pa pasabot nga tripan, tol. Sa pasabot mo anong tripan, ha? Naibag bang kuno ka ni Vikoy tinuod na? Ako lang advise mo ba, kung may plano manggani ka ng Vikoy, ayaw gyud pawag helmet ha. O kung mahimo, suluba permi, kay nahibaw ba ka? Maunay pinakakusog ug kumo nga mo. Sa to? Oo, mao nga pamina ug maayo kay tagaan kag idea kung unsay angay nimo buhaton, nga gawas ana unsay paborito anang Vikoy. Kunya, asa naman, ha? Kaya ba matay sila sa Bikoy, sa Barriondot? Oo, pero mag-agi pa na slungag sa dagom. Si Tol Unyot, unya niya makuhas Vikoy. Ano mo yun, parehas ko nimo. Ano lagi suot anay? Ida, ikaw binabayan, binabayan, ha? Babae, Di lagi ko magsilbi lagi. Bao na ka nga. Mo lagi na ko naandan. Ngayon, nani, gusto kay nani ito papuyo, ha? Minyo, tasal, bana ko nimo, o asawa, di ka? Mo ipakita nga, asawa, di ka? Pag binabayan na, di ka? Sige, subayan ako. Ugma. Gano'y gusto na ko, ipakita na ito ang atong kugma. Mo ibudas ka usaban, ha? Dili ang atong kagustuhan. Ping. Bisan pa may pagkatumboy akong asawa, pero nagpakita po na ako nga may gamay po siyang gugma rin ako. Mawa ako yung pagiling kamutan, mawa siya yung unang-una, baka usa siya kalalaki. Unya, Pre. gusto mo? Pre. Si Bita. Ay, ang nga pre, onyot, pre. Ano naman, ganun pre. Gitinuod yun din nga, pre. Tungkol Di ba ang iyang giingon na to nga iyang tipan si Bikoy ba? Biki. Biki ba? Ano naman? Kung tumboy ba, barkada sali. Oh, lagi, si Bikoy, lagi. Biki, mas Bikoy. Oh, lagi. Lagi ka na. Unsa man? Ano man? Iyang gikukas Biki ka, pre. Ano ba? Nag-inom sila, pre. Nga, pag-ubog, pre. Awa na. Dito na. Tikyaob tumboy, pre. Turbita, no? Lagi, pre, pita. Pero nag-agi o na aking dungag sa dagom si Payo ni pre. Una niya nakukas Biki, pre. Mau ba? Ato spray nyo, pre. Sila. Oh, ito sila. May celebrate ka. Atong pagkahan spray nyo. Okay, pre, okay. Pre, awa. Siya tanaw Na, spray inyo, pre. Ako bitaw ni pre. Ako hubuon na ako ng helmet, pre. Uy, turbita. Ikaw, gidahay na. Nag-helmet mo ka. Okay, imo sawa malutudlo na ko, pre. Na di jud ko magpawag helmet. Kung mahimo, isulob ki perme. Bisag matuko, mag-helmet ko nuko. Paripiping ay. Siya mo nag-advise po na ko, ali. Nga naman lagi, pre. Piping. Ano mas pre, piping? Mao na igitawag o ka ng kuan ba, pre. O sana ka self-defense. Unsa? Pag-sure, pre. Lagi, kudlo sa nas kong asawa. Tuol lang kay experience ko na. Ay, yan. This experience. Experience din mo, ano, pre. Princess. Magdaggo kag na kay motor. Dili, pre. Nagkutang tawag doon yung motor, porbida. Basta ayaw lang yun nagkuha, pre, ha, pre. Kuhaon ka lang ni mo, pre, nyot. Mahay ka. Nya, kuan ka. Kumusta mo si Bikoy, ha? Okay. Unsay nahitabo niyo, ha? Unsa man, pre. Sure ka, pre. Basig imo lang kong gibinuangan, pre, ha? Ay, porbida, binuwangan kita. Ikaw raw, di ka matuon ako. Narana ni mo. Aron may bawaan yun ni mo ba? Ha? Sige. Ayaw, taguin na imong helmet. Balikon ka na mo. Taguin, ha? Taguin ang imong helmet. Oh, diin mo ka? Ito ko sa ilang painyot, day. O niya, nagunsam ka dito. Ako lang ibumustas painyot. Ya, buhi pa magkaha. Buhi pa. Aw, magsugpa siya na ng Tol Vikoy. Pabuang-buang sa unyot, ana. Aw, taupan ko ng uhas idyan pana. Ha? Mau ka? Uy, haskag hingig ko, araw ba ng Vikoy? Patay sa painyot, ade.
ko na sa pareho doon at nga makabreak siya sa akong record ba. Eh, kanang akong asawa, si Sally, tumboy ba na. Pero karon ako nang ginayayag usab taon. Karon, mabra na. Sa una, di ko na mabra, oy. Nga, bro, utog sa dinon kay Gyutot sa nagsiya. Eh, tumboy yun man. Sa dihan, gibalik na mo si Prisimo taon. Si Prisimo, nibalik ni silang pre-unyot. Noon eh. Pre, musta naman? Ang helmet ni mo. Naablang gigapon na. Pila ko, di ka ganahan nga mag-helmet ka. Unsa man? Bitaw, pre. Kumusta na ka, pre? Saan, pre, mo? Nausa naman dito, pre. Kamusta naman ginawa mo pagkasal, pre? Bitaw, pre, bitaw. Ang tanga na helmet mo, eh. Lain na ni mo, eh. Pakas bikoy, buha na. Kaya sulti ka. Oh, laong ko rin mo pagago. Grabiya sa mo. Masapa mo yung kanang maskara, bida. Kainit biya. Helmet, yung maskara pa ka. Naunsa mo ka, eh. Di mo maskara, pre. Ha? Ako na yun lang, pre. Nausa mo mo. Ikaw mo ta? Mura na, ikaw mo ta. Naigonis kumo ni Bikoy, pre. Pagkakaliya ko ta. Tabla na ta, pre. Gingnan, bito ka nga igubuan. Ihubo mo na mo. Nya karon, sana. Mauna, bibida, pre. Sinasidahon man. Musuon mo yung paripiping. Sige, pangulat pa magtumboy. Sunod na, pre. Bida, kaupan ng Batangas mong kilid na, pre. Wala ba, manglupa ng mga uhas sa inyong palas mong kilid, pre. Mao nga, bantay, gid mo. Porbeda. Tinuol ko na, pre. Taupan tani. Mao ni amo problema kung sao na mo mausap akong asawa taon kaya akong asawa tumboy. Porbeda si Brad Bikoy o si Brad Unyot sad mausap yung asawa nga tumboy pod. Kabaton kami anak taon ani nga tumboy man amo mga asawa. Unsaon makakuha ni niya bag-away mi no? Paliw tabagyo mi ninyo be. Unsa man ko kami pasultihon na ni? Piping. Hello, Ate Fred! Good morning, good morning, good morning! Lord, thank you, Lord. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat. Unya sa tanan pong mga tao na miinom sa ato ang Sed Liniment, Sed Panyawan Coffee Mix. Dili Sed Liniment, haplas mo na. Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kay natong imnon niya. Basta tulido, kuya ni Pipito. Maunay the best kay imnon sa iyong opisina ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo kay mao kanay better nga makapabetter sa atong kalawasan. The best gyud kay na nato imnon. Nindot kay itong pabatis lawas sa panington ta. Kondisyon ta sa atong trabaho. Kung manginunta ning ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Good morning natong tanan. Ate Bres! Okay, o dago sa pasalamatan Gulyat. Ang tanan nga nagtumadang maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar. Ayong sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini paniudto nimo mao gahapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule ang imong imnon una kamukaon sa imong paniudto. Mao gahapon ini gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema gyud kayo sa kidney o guilty eye, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkaguol. Tungod kay doon na rin makaayo, makatambal, makapaalibyo ang atong gibati-bayin sa kidney o guilty eye. Ini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o guilty eye, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule, imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o guilty eye, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na mga kaigsunan, salamat gyud kay ninyo sa paghimog number 1 sa ato ang Sed Liniment Oil. Ha, thank you gyud kay ninyong tanan. Kamo ang naghimog number 1 sa market sa ato ang Sed Liniment Oil nga tinuod buwag kang sa ato ang panuot, pamaol, panakit sa kalawasan, marikos wins, katul-katul, kutos sa kabataan, dismenorrhea sa kababayan, o kini atong bagtak nga magsakit, ato nga plasan, o kini ato ang lukon-lukon o dapi-dapi magsakit, haplasan lang tana sa ato ang number 1 nga haplas ang Sed Liniment Oil nga anara mapalit sa butika, di ba Kuya Gri? Tinood na, basta butika. Ang tinood na sinilimin to, nalang butika kan. Adto kita butika. Basig bataghap pa na yun. Ninana ni society na po doon maligas gawasan. Di na tinood na. Sa butika, kita mga igsoon. Butika na mo palit. Ang tinood ba, Sed Liniment Oil.
epektibo kayo nga wa di pakigalis anak Gams. Wagi makigalis. Sid element oil yung nagsak-asa gina number 1 nga plus sa butika ra gid mapalit ang seed element oil. Oh, na diya nga ang atong ipangkuan Gams nga kanang bisan tudog medyo ni tubo gamay nga ato ang presyo pero ato mo gi kuan sa mga ingredients nga ato ang gigastuhan ha. Sino ba? Gipakusog, gipahumot, ipa-epektibo na nato ngayo. Para man sa Gams. Gabay lang sa kay tubo Gams. Pila ra, oy? Mura tubo pa sa bahay gipakuskan pa sa jog bayo pagka-epektibo Nabi kay diha plus. Unya mo kay buho nga dili na siya hang. Kun imo panington pero panington mo magtiad-tiad sige mo. Gituyo na nga dili hang kun di mo panington. Tungod kay ang kanang hang og di mo panington kanang mutuhop ito sa kuan kadaot mo pud na. Mao na nga kana siya medyo dili kayo hang na mabati gyud na nimo ka hang kun panington ka. Pero gituyo na nga giwagtang na ng hang kay dili kayo wa na kay na butangig sili. Ang gibutang na to ana ang tinuon gyud nga mga ingredients nga makapawagtang sa ato ang mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawatan. Tino na mga ison, kay haplas go, dili ba na kuntisay sa kahang? Tinood. Ang ato nga, epektibo kayo. Epektibo, Kami mao na dito yun. nga, makatabang yun sa mga sakit-sakit sa atong mga palit. Sa butika na ito, palit ha, mga Butika. ison, sa buta. O dili ka ligam, sa Facebook na ligam. Listahan na to ang page, Seed Marketing, mga igala. I-type ninyo ang Panyawan Herbals. Nga, ayaw kalimot na atong i-like ang page, mga igala. Nga, makita na tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to mga ison sa Shopee. Shopee. Sa ato pa mga ison, lalayo ta sa butika, Shopee lang ta. So ang tinood sa Shopee lang yun og sa butika at ito na to papalit ang tinood nga seed liniment oil. Okay? Ya, i-greet na to gabi lang yun si Dandos ka. Manirandi. Kailangan ako si Maro. Ang mao ni si Manirandi Gams, dili Kita sa na magsulti na rin ka. Ay, dili sa ingon mga kuan ba si Manirandi mao ni siya kada sa programa sa Jiski gabayan sa kayuhan. Inuri mo ko ni Mike mo kanta na Oh, bayo truck niya ha. Pusit gini. Kita naman tayo Randy. ipagkita sa mga production Susunod. ni. Mao sa naya sad. Di ay. Ito said liniment oil pa niya to Okay. Panjero. Sige, ya Gams. Iso na sila man ay. Pero amo, dati ran, ato na yun mapalit sa butika. Butika yun. Kani ka Manirandi deliver niya ha. Deliver. Oh, daghan mo request ani niya, Okay. daghan mo order. Naghanam sa kanya sa kwarta guta. Daghan ka na, mao to na, sige na lumusib. Ay, Para to pati kayo. Dahil na to Randy Padayaw susun. Okay. Dili ba kani gwapo hinon siya pero ayan nga wala sumol. Way sumol. Asa magana. Ora sa katuriper ba si Dore way May sumol sumol. wag ka na. Dili kay gwapo pero may sumol. Way sumol. Wala padayon. Ani, ugrit na ako gam sa tigamitan na to gam sa mga drivers taxi bagam sakpan ako man ba. Ni kakita na nako kailan sa sinala ko. Pabilib ba pakita rin sila Pabilib ba yun? Oh, biren. Butika ni sir. Oy, ay gikalagal. O si Ananias, kanilyo kaniya para ko sa kana. Ananias Wano, kumusta rin ka sa Ananias? Dito. Kumusta rin sa Jupre? Wala ko makita. Wala ko kita ko niyo. Kumusta ka na, Nyok? Kumusta ka niya? Ya si Ananias kanilyo ni gam. O si pare na to, si pare si kuan ba? Katong pare si pare bibot ba? Si kita to kano? Nandun. Porto kato si kuan ba? Romy warain. Kumusta ka niya, pare Romy? Pala pares bibo to, pares pala sa nani kuan. Picture niya pares ni kito na matay sad ba. Okay, di mo sila pares bibot no? Sak bibigar yung mini mo na kung una. Sus mi si Porto. Rumi barain. Pare Romy, kumusta ka niya, pre? Kini driver gam, kusuin gamit gam si Ananias Canillo sa Kabituon ng Toledo sa Rosario Taxi. Sakpan niya na ako, lugaw at tawanan. Pakita niyo ko na. Yes, si Armando Villas Musa sa San Isidro Talisay sa taxi nga kin. Salamat kayo mga amigo nga atong tigabitan sa atong suki na kaya epektibo kayo. Seed liniment oil. Okay, thank you kayo, ma'am. Ano? Celebrity ko di Glory so may balik ko ba nato? O alam na kanimo dia Mr. Willie Zaging San Vicente naguhibuhol sa Mrs. ha? Ayo kalimot sa Celebrity ko di Glory so. Imo mo sab sa lain pa nga nagdawag vi hire diha sa Tubigon to Carmen Arnold Dagom o imo mo sab si Sir Dudong Sabado diha sa Ubuhan. Thank you. Sir Jimboy Polinar diha sa Kanmaya Sintro sa Bayan Bohol. Thank you. Imo mo sab ni Tatay Fidel. Belated happy birthday Tatay Fidel last April 24, 2024. Salamat kayo pag-api ka nato sab ni Nanay Primitiva yang miling kapi sa kinabuhi og sa akong sponsor nga si Ma'am Cha Polinar Cruz og Engineer Steve Cruz gikan sa England. Thank you. O kanimo Ma'am Juliet og Sir Nolan. Salamat ha sa inyo pagpangaligo. Ayo kalimot ato sa Celebrity Kodik Beauty so sa ato ang mga kabataan at bisan ang mga banda, bisan mga nakalalaki, mga litaw sa Celebrity Kodik Beauty so dula kini masangkap nga dunay mga natural moisturizer at dunay glutathione papaya extract at dula sa kini mga sangkap nga magpabilin nga hamis og puti ang atong panit.
no? Dunay natural Mr. Right. So dili man dry. Tanaw ni mo murag dunay apa murag dunay pugis-pugis murag dunay white head or black heads. Tanan nga mga apan sa mong skin problems. Sa celebrity ko tig with it soap tanaw naman din na ha. Tatak said marketing. Umingon ganig Bambi marketing dili na ba ha? Said celebrity ko tig with it soap. Said marketing. Thank you. Okay, Ate Pres! Okay, ang insendo na ito karadlawa. Ako sindir Ate Pres, mauni si Dudong Piping. Piping. Oo. Tiping Kaliwiti. Piping. Ako rin nga rin kong papa, Piping. Piping na ko. Oo, niya, ang iyang problema, Ate Pres, kaya ang iyang asawa tumboy. Oh? Nakasawa sila niya na si iyang amigo po si Unyot. Ang Asawa po, asawa po tumboy? tumboy. Patag mayuhar mo ko lahat, Ate Pres. Kasabot nga lininduhan ng mga sawag, mga tumboy. Kunya, hingigo pag kayo dyan pana. May kayo mo yung dyan target. Probida. Ano iya problema, usaon ko no, makanak, makataon ni sila. Uy, magkaanak, uy. Doon Kung may dili, matris. oh, bitaw. Mama, may matris man tumboy. Subot-subutan lang yun ninyo. Dahil Anak anak, na. dahil lisod kayo, dahil Tuguti nga putlon ta mo ha. Okay, sige. Swerte kaayo ang matumboy. Ha? Oh. man. Apan dili po kami nga dimalas kaming mga bayot. Ang ano? Dili kay Dalawa di ay. kay gaba niya tas Ginoo gagunay tra ba kog dudliya. Ah, dayon. Ang mga tumboy manggod, Oo. pwede man sila makaanak bisag Oo. bisag kulatahon pa nilang laki. Anya. In kaso dunay ingnon ta ingnon ta dunay intercourse sa English makabatog anak siya kana man siya matres. Nya, ang Kami bayot sa asa ay. kami sa asa may balibag di gud may kaanak. Pero si God. Kamu sa bayot. No, uy. Kung parihatong kuan mo babae, magkaanak lang pag kadagang bayot ni anak. Ang bayot sa makapaanak ba sa Magkapaanak ba ng bayot? Panangalita ng tumboy o pwersa ho Diyos laki, makaanak. Oo. Makuha niya kay babae man siya. Ang bayot Kaming eh. bayot. Unsa? Ah! Dili mo Dili ko mahubog mo doon, babae, Hindi bayot. mo yung makaya ba? Kuno ka babae ba? Unya ka di mo ko mainom. Saan mo ka babae? Ay! Oy! Nagkakuha na si babae, uy! Ikaw ba? Dili kaya nga mo doon kag babae. Mura magkakumamaw na ko doon babae. Ay, pero, katong imong Ino, sabi mo, na, dili kuhaan ko kang ma- babae, pero walang kakaanak. Walang, pero wa pa'y Ah, bakit nakita ko gina siya ang babae. Oo, tadi tira. Pero wag siya ganahin. Unsa to ati please? Yan ang- Naitab unsa? Oh, nakahitabo kakausa. No, Babae? Babae. Di mo madungog eh. Kaling gingon nga dili bitaw makanak mo pero sa ako nang katok iyaan sa buhi pa sa una ayo pag may mahayo kun si mong naangkon nga pagkatao karon na kay Ay, ay. baan kas Ginoo. Tinuod na diri na ako mabasahi sa Wisdom of Solomon murag chapter 3 or chapter 2 ingon dito nga ang mga lalaki nga way anak kay sila gikapon ingon talang po nga duna sila laing panalangin inigabot sa langit sa adlaw sa paghukom. Basta wala sila magbaton og ubos sa Dios. Ingon na dito mo lang ako sa imo. Induto sila. Pero, tempa ba, kato ba ito ilang ingon na mga bayot, dili, sa pasudlon sa dangaan sa langit? Oo. Yung anong ginana man. Nias Biblia. Nias Biblia. Na- di ay. Kon makigilawas og lalaki ngadto sa isikal lalaki. Mga ko ng laki makigilawas sa bayot kay mo dire. Ay tawgon man siya abnormal sex. Pero nga naman, nga naa may bayot o tumboy. Ug ari ka sa medical term, gitawag lang siya unbalance of hormones. Oo. Pero ug ari ka sa biblical term, dili ta ka hukom. Kay kung pa sa migo na kumpare, maayo man sang binuhatan o at mga binuhatan, Oo, dili lang ta tinuod mo. maghukom, di sa may nakita sa taas. Oo. Balik ta. Pero bam, Balik ta. Bam, ang Ebanghelyo gud karon no, ang gingnan ni Jesus ang mga tinunan niya nga panlakaw kamo tubo kalibutan. Nakibawang ka isang yaong may balita ato tumangtang mga tao. Ang mutuo og nagpabunyag maluwas ato maluwas gid eh babay. Oh. Di ba? Maluwas lagi. Oh, Maluwas basta Hindi lagi sa binunyagan bugatan. bayot nga babae ug bayot Hindi lagi sa tumboy. bugatan, Oh, binunyagan. na. Oh, balik Kay ta. bisa Eh, pa, ganon. Balik babae ta. kay Wala lalaki na, oh. tinuray. Ato tarong kay nag-unang kamera na dito. Sige. Oh, niya. Oh. Na dire oh. Panultihon 22 versikulo 14. Okay. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon, usa ka litag. Mabitik niini ang mga gikasilagan sa Ginoo. Ay padana dire ko ya. Ang panintal sa bigaon. Balikon ang linya. Oh. Proverbs 22 verse 14. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon, usa ka litag, mabitik niini ang mga gikasilagan sa Ginoo. Karon. May nung gibasa na nako nga dili man bigaon nga ato ang giunod sa tong script. Tumboy na tumboy. Oh. Bigaw, di naman Mr. Tintalon. Bigaw na ko na. Dili ang ilang kuno Sila ba may manintal manintal. sila. Ang ilang pagpandili sila may tintal. Sila may Ang ilang manintal. Ang kanay mo kuya Gili di na bigaon ikaw may bigaon kay ikaw. no comment. Hindi At erpat ako, may tupahan siya kay.
Balik ka, Gulyat. Sige, balik. Anong ako ning gibasa, tungod kaya nga ang atong unod sa tong script ni Director Ray, mga dili bigaon mga tumboy. Karon, ug ako'y pasultihon, dakong swerte, Gulyat. Ang naman. Ano yung nasawa tumboy? Ang yung problema ka naramang sukmagon sa daklon sa panahon sa ilang nagkalalalisan. Dili siya pa problema o bulakaw sa asa sang speed mo awan to. Dili siya problema kaya yung nasawa tumboy. Dili. Pero sa mga dili kabili ng payag na sungkabon o lain. Ikaw di, yung ikaw magkuhan, yung mabilis payag, be. Ha? Kung ikaw mo ay maminyo niya mabilin kas payag, o palitan minyo kag babae, niya mabilin kas payag, usaon nimo? Di, ako laki ko. Bayot ka kanong bayot ka ba? Wa may masungkab niya. Siya may manungkab. Kabi ko. Siya manungkab. Dili na mabote. Sa ako naging Gulyat, kanila pa nagtipon karon ako ganing swerte. Ungod kay ang asawa, bagis, bagsik, walay makabugal-bugal. Okay. So, sa ako naging kun imo ning diretso sa unahan, gingon dito. Bahalag tinuli siya og dili basta nagsunod og nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa, mabayot man siya og lalaki, basta nagbuhat sa kabubuton sa Dios, wata magpakasa, correct. Ang kwan ana, ang rate ana. O sa in English ba, at the end of the day, we are all children of God. Alright! Nabon ang kamera ni Dimitri. Mayroon kayo mo hindi parte sa Ginoo, okay? Daghang salamat. Salamat ang pinakarin ito naman, no? Kuna ko ang paso.